We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. A pleasant Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Hilabi na sa mga kapuso nato nga naa dinha sa Alegria ug Burgos sa Surigao del Norte Province. Say, maayong buntag! Mayong buntag sab, Attorney Resi. Kamustahan sab nato ang atong mga kapuso sa Lagindingan o Ginitaw sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, sayrunta ang gibuhat sa Regional Community Affairs Development Division sa Police Regional Office 10 aron maprotektahan ang marine ecosystem sa Matigay Island. Kauban si Police Lieutenant Colonel Mardy Horteliosa II. Ug mga kapuso, usapot sa mga ginadayo karon dinhi sa Davao City, mao ang pinakadakong art event kung diin nagkadaiyang mga visual artists all over Mindanao ang mosalmot. Kini ang Mindanao Art Fair 2021. Mao nang karumbuntaga atong sayron kung paunsa kini nagsugod ug unsa pod ang mga requirements sa mga buot mo bisita, kauban ang head curator sa mong event na si Sir Jeff Bangot. Ug say dili lang kana kay Hermosa Festival is still on, mo nang karumbuntaga atong makauban ang duha ka singer likod sa official festival music na Ciudad de Flores. Kauban this morning si Dan, Ryan Howard ug Eden Faith Lukay-Lukay. Mga kapuso, this morning atong makauban ang duha ka mga singer likod sa official festival music ng Hermosa Festival nga Ciudad de Flores. Atong makauban si Dan, Ryan Howard ug Eden Faith Lukay-Lukay. Good morning Dan and Eden ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Ayan, so buenos dias and good morning po sa inyong lahat and assalamualaikum. So okay naman po and thank you po sa pag-imbita sa amin dito sa At Home GMA Regional TV. Hi po yan, good morning po sa lahat. Yan. Hi sa ating mga kapuso dyan all over Mindanao and of course sa lahat ng mga nanonood dito, shout out po sa lahat. And now, pag-usapan natin ang Ciudad de Flores. How do you guys feel nang kabilang kayo sa mga napiling kumanta nito? Happy kami and we are all honored talaga na maging part ng production team na yon. Actually, since day one talaga, including nung nasa Zamboanga Idols pa kami na competition kasi lahat kami sinelect for the top 15. And actually, yung top 15 na yun, lahat yun magagaling. And out of those top 15, etong kasama naman na si Alras, which is the composer, and kung sino yung nagsulat ng kanta, siya yung mismong nagpumili kung sino yung kakanta dito na part, kakanta na part na to, and that. So siya yung nag-decide na kami yung kakanta. So we are all honored talaga to be part of this, tawag dito, project talaga and production. Sobrang saya ko po kasi yun, hindi lang po yung Zamboanga yung nadala ko, kundi yung mga kapatid ko rin pong Muslim kasi tausog po yung ginamit kong lyrics doon. And yun po, sobrang saya talaga. Kasi pagdating po sa talent, hindi po talaga magpapuli yung Zamboanga City. Yun po. Tama. Siyempre marami din tayo mga viewers ngayon na nagnanais din na mabigyan ng opportunity the same way that you guys, have received this. Ano ba ang mga words of encouragement niyo naman sa lahat ng ating mga aspiring singers na nanonood ngayon? Para po sa mga youth dyan na patuloy pong nangangarap, wag po kayong huminto and gawin niyo lang po kung ano yung gusto niyo, yung magpapasaya po sa inyo. As long as wala po kayong natatapakang ibang tao sa mga ginagawa po ninyo. And yeah, yun na nga, no? So sa lahat ng kabataan ngayon, syempre sa lahat ng mga nanonood, yan.
Actually, hindi naman kami mapupunta siguro. Hindi naman ganun talaga kami Pero ano lang, it's like yung feeling na nararanasan siguro namin ngayon kasi we're part of like under city management na talent. So, advice ko sa inyo na don't stop talaga kasi hindi too late kumbaga kung magsisimula ka or kung kailan ka magsisimula. Ang mahalaga is you stand on your own. Kumbaga, na-stand mo kung saan ka naniniwala. You stand with your faith, with your talent. Kung ano pa man yan, either kung anong challenge, conflicts, or kung ano man ang mapadaan sa'yo, you should go on with whatever your goals are. Kumbaga sa kanta pa nga, di ba? There can be miracles when you believe. So, ganun. Syempre, bago namin kayo pakawalan, pwede bang humirit naman kami ng a few lines from Ciudad de Flores? Tagaraw ng umulan, hindi hadlang pasimulan. Ang pagsibol ng magandang kinabukasan, liwanag at pag-ibig ang kailangan. Mauniting katan panagnaan, tumtumaraon kasanyangan. Piyunta daraning karayawan, igunin lumihalaong pangatayan. Wow, thank you very much, Dan and Eden. At syempre, patuloy pa rin ang Hermosa Festival. So please invite all our viewers kung saan pa nila pwede mapanood ang lahat ng mga activities and also invite them to follow you in all of your social media accounts. Yes, guys, please do watch our shows and other competitions pa. Madaming pa po tayong exciting events dito sa Zamboanga City. And of course, we are all inviting you guys to please watch us. Mga kapuso, kung gusto nyo pong manood at subaybayan yung Zamboanga Hermosa Festival, i-like nyo lang po yung page ni Mayor Ben Climaco and mapapanood nyo po kami doon sa mismong page po. Gracias, Dan and Eden, and please enjoy the rest of the activities ng Hermosa Festival and bumisita kayo ulit dito sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, agawas sa pagbantay sa seguridad, tahas na sabkaron sa kapulisan ang pagbantay sa kinaiyahan labi na sa kadagatan. Sayro nato ang ilang mga proyekto nga ginahimo. Pinaagi ni Police Lieutenant Colonel Mardy Horteliosa II sa Regional Community Affairs Development Division sa Police Regional Office 10. Police Lieutenant Colonel Mardy, good morning sir, ug dayon dinhi sa At Home with GMA Regional TV, kamusta? Kami diri sa Police Regional Office 10, maayo gihapon. Although napaningkamot kita nga makatabang kita sa tuang implementation sa COVID-19 and of course sa peace and order. Good of course good morning sa atong tanan sa programa sa At Home sa GMA. Sir, unang-una paki-explicar kanamo nga kung ngano gawa sa pagbantay sa krimen ug kalinaw sa rehiyon, ngano sab mo nalambigit sa pag-amping sa kinaiyahan. Actually dugay na nato ni siyang tahas kay usa sa mga core values sa PNP is pulis makakalikasan. Nubot pasabot nga ampingan nato ang environment nato kay kabalo naman kita na kung maglasong ang atong environment, dako kayo nga epekto nga may tabo sa ato. Experience na kita sa Sindong, sa Pablo, sa uban pa nga mga kalamidad nga miabot sa tuwa diri. So hinanglan nato ampingan kini siya kay dako kay mawala sa tuwa, dako kay ito mahimong problema kung madaot ang ato ang kinaiya. Ning baguhay lang mi biyahe kamo ngadto sa probinsya sa Camiguin alang sa kaligkasan. Sir, unsa kini nga proyekto? Yes, ang ato ang primary nga tuyo didto is mag-deploy kita og artificial coral reefs ana nga area sa Camiguin. Wala ka na nagpasabot nga ang Camiguin guba na, Gusto lang sa ato ang government local government unit sa probinsya sa Camiguin nga mas madugangan pa ng talan-awon sa ilang area. Kay ang Camiguin actually dito sa amo ang giadtuan ang Mantigi Island. Grabe kay ka-nice ang area. White sand, tinaw kaayo ang tubig, daghan kaayo og isda dili pa guba ang corals. Pero katong gideployan namo sa artificial coral reefs, wala na kaytoy corals dito,
kibali natural kato siya nga puro lang siya balas. So gituyo katong butang to didto para mas mudaghan pa ang isda nga mo adto didtong area kay katong artificial coral reefs mao man unya kato ang mahimong punoy-anan kung manubo na didto ang mga corals. Sir Mardy, gawa sa pagbutang og mga artificial reefs sa lugar, unsa pa ba ang mga gihimo ninyo sa kapulisan sa kadagatan diya sa Camiguin? Yes, actually in coordination kini nyo sa uban nga mga private individuals nga nag-coordinate dito sa Camiguin ug nagtan-aw pod no sa mas makalambo pa sa maayo nga tanan-awon sa Camiguin. Ilabi na gyud sa Mantigi Island. No, ang Gigios Construction sila nagkuha natong artificial coral reefs. And of course, in partnership po usab no sa DNR sa Camiguin, no, ahis sa Aqua Sport Beach Resort, Body Dive Center, and Maritime Police. No, atong mga volunteer na civilian para matabangan kato siya kay grabe kayo ka dako ang ato ang gigahin ato no kay of course ang artificial coral reefs gikan sa Cagayan de Oro gidala diri sa Camiguin gisakay og barge no tapos kami pod nga mga divers no nagasto og kaugalingon namo nga pondo no para pang tubil sa speedboat no of course amo ang mga gamit para matabangan no inuana ka importante ang pag-atiman sa kinaiyahan kay nasayod kita nga kung madaot ang atong kiniyan mas dako pud siya epekto diri sa atua pero kung maatiman po nato kini siya no mas mudaghan ang atraksyon sa maong area ug mas daghan ang turismo sa maong area. Sir Mardy, aduna pa ba mga proyekto ang Police Regional Office 10 nga nakatakdang makabenepisyo ang atong kadagatan? Ug sir, mensahe ninyo sa publiko labi na sa pagpangga sa kinaiyahan. Yes, sa kadaghan karon no sa mga train na sa ato ang kapulisan no under the leadership of Police Brigadier General Orlando B. Anduyan. Daghan pa kitag mga areas ug nagpaabot po kita sa mga LGUs nga magpatabang sa tua nga manglimpyo sa ilahang kadagatan. Hilabi na gyud katong mga gipanghimo na nila mga sanctuary. Ang atong maritime group karon ug of course ang atong kapulisan sa rehiyon nakipag-coordinar na sa ato ang mga LGU para maatiman nila ang maong nga area ug mahimo nilang atraksyon. Kami lang ug katong mga private individuals ang naay capability nga maghimo niya na gumikan kay train kami. Ug usa pa, napay tungod sa paningkamo sa atong regional director, karon ongoing ang training sa dive master. But pasabot kani sila ang mga naay capability nga mag-uban ug magtudlo sa katong mga kaigsuonan nato ang gustong mag-dive. Mao kana siya ang amo ang gusto nga ipaabot sa atong katawan. Makita ninyo ang tiyada ang underwater. Kaya pa nato maprotektaran ang ato ang kinahiyahan, pinaagis pagpaningkamot sa atong kaugalingon nga makatabang kita nga makaprotektar sa ato ang kinahiyahan ug mo salmot kita sa mga activity nga magprotektar sa ato ang kinaiyahan para dili kita magmahay inigabot sa panahon. Daghang kayong salamat Police Lieutenant Colonel Mardy Horteliosa II sa oras nga imong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power alang sa inyong mga proyektong pangkalambuan. Daghang salamat Jamie, maayong adlaw sa tanan. Maayong buntag sa tanan. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Ini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, suri kita sa Mindanao Art Fair 2021. This morning, atong makauban ang isa sa mga head curator sa mong event na si Sir Jeff Pangot. Good morning, Sir Jeff, ug welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag, Attorney Resi. Okay ra kayo, no? So, salamat sa pag-imbita sa inyong programa. Thank you pud kayo, sir, sa pag-accept sa amo ang invitation. Pero bago nato hisgutan in detail kaning Mindanao Art Fair 2021 nga anaa karon sa Poblacion Market, gusto pud namo mahibal-an muna kung paunsa ba kini nagsugod, sir. Okay, so ang Mindanao Art Fair, ikatulo na niya katuig karon, nagsugod kini 2019. Ikaduhang Art Fair ani atong 2020. So karon ikatulo na niya nga tuig. Then karon ang ato ang venue is kaning sa Poblacion Market Central. Unsa pud ba ang goal sa pagbug na ani na art fair, sir? Okay, so ang Mindanao Art Fair
nahiuyon kini sa kaning namanggod every October manggod is kaning ginatawag nato og National Museums and Galleries Month. So ang National Commission for Culture and the Arts, ang NCCA, na siya ay subcommittee, ang Committee for Galleries and Museum, and then mo ni ang isa sa mga project niya. So ang tumong ani is para matabangan ang atong mga art galleries, no, na mo sustain ang ilahang livelihood, and at the same time matabangan atong mga artists. Labi na karon na pandemic, na at least matabangan ang ilahang panginabuhian. So muna ang tumong sa atong art fair. And speaking of pandemic, sir, wala ba mo naglisod in putting all these art pieces together, all these creations? Ado na ba may mga challenges or mga hurdles po niya inyong nagian? Challenging yun siya tungod kay pandemic man. Una, dili tanan mga napupugdaan og pasaylo sa mga tao na dili tanan makabisita tungod kay nakalimit ang ato ang guest na unsa lang tong allowed sa ato ang based sa mga protocols, no, mga health protocols nato. So muna nga basically dili siya not for everyone sa tungod kay nakalimit ang ato ang number of kanina ang viewers dito sa ato ang fair. Ikaduha na siguro mga kakulian ni ani is ang kanang pag-send sa mga artist participants sa ilahang mga artworks tungod kay Mindanao Art Fair man ni natay mga participants from places like Zamboanga, Iligan, Dipolog, Cotabato, Cagayan, no? Halos tanang lugar sa Mindanao mag-send og mga artworks dire. So isa po na sa mga challenges nga among gina-overcome. So but in God's grace na hitabo man gyud ang fair, then dayon gyud, no? So na send nila ang artworks dire, and then karon ang amo na lang concern is kanang makontrol ang crowd na dili ta makalapas sa ato ang mga health protocols. Syempre, excited na kayo na makabisita sa art fair, sir, kay ubay-ubay na po ng mga posts ang among makita sa social media. Pero sa mga gusto mo bisita, paunsa man makaadto dito, sir, o pwede ba namo ni mahibalan? Okay, so ang pag-adto sa art fair, kinahanglan sa mga gusto mo tanaw sa or mo salmot sa art fair na magpa-online register. So naman tayo online registration, makita kini sa www.mindanaoart.org. So kanimo ni atong website na intended para sa atong art fair, no? So magpa-reserve lang sila. Usually natay upat ka time slot kay kada bisita nga moadto dito hatagan man og 2 ka oras para magstay dito sa o para mag-witness sa atong art fair. So usually from 9 AM magbukas ta, and then from 9 to 11, then 11 to 1, natay 1 to 3, then 3 to 5 na time slot. So ilahala ng pilion dito sa ato ang kuan. Then pag napili na nila, masend na nila ang ilahang online reservation. So naatay maghulat lang kamo sa kanina ang email na i-email sa atong secretariat. So pag naka-receive na mo og email, then na dito QR, meaning pwede na mo. Usahay pod ang email nga maabot sa inyo is katong na-denied tungod kay fully booked na ang time slot nga inyong ipili. So pasinsa na gyud kaayo, no, kay wapod mi nag-expect nga inana ka kusog ang atong fair karon, then daghan gyud kayo ang gusto mo tan-aw or mo. Unsa pud ba ang inyong mga guidelines nga gipatuman? Basic protocol, so kinahanglan pag moadto ka didto, wala kay katong mga basic na mga mga signs and symptoms sa COVID-19. So dapat sipon, kalintura, uban pa. And of course, kinahanglan magsuot og mask, magsuot og kanang face shield upon entering. So na-sign po ka dito. But of course, dili gyud ka makasulod without the QR. Sa inyo, sir, isip organizer ani nga event, unsa imuhang na-feel nga ginadayo gyud kini sa mga tao? Grabe, no? So actually na-amaze pod mi sa reaction sa mga tao, no? Kay karon grabe ka trending ang atuang event. If you browse the internet sa Facebook, grabe ang kakusog sa art fair nato. So kani patunay na despite sa pandemic naata eksista. Then kinabay out gihapon dai sa mga tao. Munang happy kay mi kay halos everyday na ay sales ang atong art fair. Lastly, sir, please invite everyone na mobisita sa Mindanao Art Fair. Invite na ako ang mga Davaoenyo, mga taga Mindanao na i-visit kung kaya, no, mo sa Davao, na i-visit ang ato ang art fair. Kung dili kaya tungod sa mga restrictions na atay online na exhibitions,
So makita ni tanan sa ato ang Facebook page, ang Mindanao Art Facebook page o atong mindanaoart.org na page. Dagan kayong salamat, Sir Jeff, sa pagbisita ka namo diri sa At Home at GMA Regional TV. And again, congratulations sa success ng Mindanao Art Fair 2021. Tayo mga kapuso, bisan pa man nga anaa kita karon sa pandemya, wala kini nahimong babag-alang sa mga Mindanaoan artists nga ipasigarbo ang ilang mga obra pinaagi sa pinakadakong art fair diri sa isla. Samtang Resi gawa sa pagbantay sa kriminalidad, dugang tahasab sa kapulisan sa Rion Gis ang pagbantay sa kinaiyahan. Busa, pinaagi silang mga proyekto na tabangan nila ang pagprotekta sa kadagatan sa Camiguin aron mas mapatsada pa kini. Ugsay, wala pud damhan ni Dan ug Eden nga mapili sila nga mokanta sa official festival music ng Hermosa Festival nga Ciudad de Flores. Gani dako usab ang ilang pasalamat sa City Government of Zamboanga sa pagsalig sa ilang talento. Mga kapuso, na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ernest Hemingway nga in order to write about life, first, you must live it. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.